Hi guys, welcome back tayo YouTube channel. Maria narao akong partner. Na sa among likod guys, may mga kaang nga gipintalan na nako. So, napa ay another one. Na usa bulan ni siya guys. Bulan nga ang gipintalan. Okay. Nagkuwang mang pintal manana na siya. Kung gusto mo guys candy, nara ay candy igbalalhin pa na siya nako. So kay mahal gid kaayo ang kaang guys, kay ngano ang mga tao sigig pananom. Okay. Sigig pananom ang mga tao. So mahal kay mga kaang sa maghimo na lang ni kaang. Pero kami hinimo nako. Pero wala na may simento kay nahurot naman. Maghimo lang miglain kay daghang kay kog tanom nga igbalalhin. Nya walay kaang, mahal kaayo nay kaang pero mahal kaayo nya di ka afford. Maghimo na lang may kaang. A few moments later. Tut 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 tururut turut tut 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 tururut turut tut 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 tururut tururut tut tut tururut tururut Sus hawa, ay sus. Atoy. Hawa Roxy. Hawa, ha? Akong tigtiwas. Hey, loves. Narawa na dila sa buong ano para sa baba. Hi, Quincy. Hi, Quincy. 12 seconds later. So guys, narao mana. Naraan. Ako siyang gibatan kay mabuwag pang good siya. Ako siyang gibatan. So pwede na ni siya ibutan sa among sulod. Yeah, nice kayo. Nagisip lang siya pagdala na nako sa motor. Oh no. Hindi man siya. Yot, Ami, thank you guys paghatag nimo ani. Actually, hinatag rin sa akong friend. Thank you kaayo yot, Ami, lakno. So, pa guys, duhay among nahimo. Na kung flower pot, di ba? Native kaayo, wala pa katay gasto. Diba? Pag karon guys, sama na ko sa paghimo sa atong flower pot nga native, atong lubi. Salamat kayo sa pagtanaw guys. Paliw kong subscribe sa among channel, Maria ag Maria. Pwede na dyan maghimo yung ato guys, nga flower pot. Nindot kaayo siya, pintalan lang ito ninyo. Munindot ito siyang samot. Ako to siyang isold sa among balay. Thank you for watching. Bye bye.